Praise God, may buntag sa tanan. Abi na kog dili madayon niya na kay wala man si Brad Kikin. Pero nagapasalamat pud ko sa Ginoo kay bisan na og gikan ko sa bukid gapon. Kabilang ko niabot pero wa ko pasagdi sa Ginoo. Safety gid akong biyahe. Ginahangyon akong tanan sa pagtindog, magabasa ta sa pulong sa Ginoo. Kung namoy Bible makita nato sa Nehemiah 2 verse 17 ug 18. Nagingon siya diri sa Bisaya. Unya gingnan ko sila, nakita ninyo ang kalisod sa atong kahimtang. Naguba ang syudad sa Jerusalem ug nangasunog ang mga ganghaan niini. Busa atong tukuron pag-usab ang mga kuta niini aron dili na kita maulawan. Verse 18, gisuginlan ko sila sa kaluoy nga gipakita sa Dios kanako ug sa gisulti sa kanako sa hari. Ug miingon sila, hala na, sugdan tadayon pag-ayo. Busa madasigon sila kaayo nga mas misugod sa ilang trabaho. Mag-pray ta. Amahan mo lang iton, Lord. Kami nagapaubos sa mga kaugalingon Ginoo. Bisan pa sa pulong ako nga dadon Ginoo. Dili ako takos sa pagdala niini apan nagatuwa ko nga imong balang espiritu mo magagiya kanako. Labi na sa mga kaigsuonan nga naminaw Ginoo. Abli ang matagkasing-kasing nila Lord. Alon ang imong mga pulong dili kini malabay kawang kundi among kinabuhi Ginoo. Salamat Lord, ubani kami nini kabuntagon Ginoo. Ako ginalauman ang imong giya diya sa pangalan ni Jesus ang pasunuras. Amen. Kinangyatan sa paglingkod. Ang akong tema nagahisgot, let us build a wall again. Hindi na ako nakita sa akong cellphone, diwa na ako nabalhin sa akong papel. Nagahisgot diri, ang kinahanglan, tukuron nato pag-usab ang pader. Kung nagahisgot kag pader, unsa kalig-on nga pader ang kinahanglan tukuron nimo sa imong kasing-kasing sa imong kinabuhi. Adunay tulo ka klaseng pader sa nga atong tukuron ning kabuntagon, atong hisgutan. Una, wall of faith. Unsa ka importante ang pagtukod nato sa atong pader sa atong pagtuo. Kay diha sa pader sa atong pagtuo igsoon, nagaingon ang Bible nga dunay daghan mga kinahanglan pagtukod nato. Ang kahulugan ining pader igsoon nga dunay depensa. Depensa nato nga pagsalig nato sa Ginoo. Kay diha sa atong pagtuo, makita nato diha nga naay nagasunod-sunod ka nato usahay nga discouragement, usahay makaingon ta sa atong sarili. Natay giampo sa Ginoo. Pero makaingon ta kalanganin ta tuman. Pero ang Biblia igsoon nagahisgot nga bisan unsa ka gamay ang imong pagtuo, gamay pareha sa gamay sa liso sa mustasa, makahimo kapag sugod ng bukid nga mabalhin ka dito sa dagat kung doon na kay pagtuo diha sa imong kasing-kasing. Kayo usahay na may sarili na to nga natay usay panahon nga nagapray ta dugay kay maabot makaingon ta sa tong sarili, Lord matuman ka to. Ingnan ko ikaw igsoon nga saligi ang Ginoo kay siya ray mo buhat. Pag-ampo lang kanunay mama buo ang imong pagtuo diha sa Ginoo kay ang mga butang nga imong giampo kaniya tumano na
Gisusi sa Ginoo kung kaya ba, kuanda ba imong kasing-kasing sa pagdawat sa mga panalangin nga ihatag sa Ginoo sa imuha. Kay diha sa pagtukod sa pagpader igsoon, unsa nga pundasyon ang kinahanglan? Unsa nga pundasyon sa imong pagtuo nga dili ka matarog? Kay ang isa ka tawo nagaingon diha kay ang isa matag-usa ka nato kay nagaingon ang Hebrehanon 11:16 nga dili ta makapahimuot kun wala tay dili ta makapahimuot sa Ginoo kun wala tay pagtuo diha kaniya. Importante igsoon nga ang magasalig ta magatuo ta sa Ginoo. Kung aduna may gibugaton sa imong kasing-kasing, kung una may gibugaton nga imong ginadala karon, sugdi na nga ayuhon nimo ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Ang ikaduha nga pader mao igsoon nga wall of family. Mao niya isa ka importante igsoon. Kung unsa ka importante ang pader. Sa matag-usa ka nato, pamilya ta diri sa church. Usahon nato sa pagbuild diha ta igsoon. Mabuo ang lig-on natong pundasyon diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Lima ka importanteng simbolo sa pader diya sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Una igsoon, proteksyon nato sa seguridad. Kay kinahanglan, proteksyonan nato ang atong tuo pagpangalaga diha kay kang Ginoo. Pagpangalaga nato diha sang Hesukristo. Aron dili kini maagaw sa atong kaaway. Kay ampo na to, Lord, panalipdi ako Ginoo. Kay wala ako'y mabuhat kung wala ka. Magahatag siya og proteksyon. Sa giingon sa Isaiah 62 versikulo 6, nga magahatag siya og magbalantay. Nga diha sinihimaya pod nga tagaan tiya og magbalantay. Nga dili makawat, dili mailog sa mga kaaway ang atong pagtuog pagsalig diha kaniya. Nahinumduman nimo ang pagtukod aning pader mga igsoon. Ang kinabuhi ni Himaya sa pagsugod pa nila si Sanbalat nagsugod pud og nagbiay-biay. Makaingon siya nga mahuman baka ng padera na. Dili i-apply po nato sa atong kaugalingon nga usahay na yung mga struggle, usahay mga pagduha-duha. Diha ta igsoon. Biklon ta diha sa kaaway. Mao nang importante natay mga wall sa atong pag-ampo diha sa Ginoo. Matag oras, matag adlaw, matulog, magampo. Mulakaw, magampo. Usay bitaw ka nang magtrabaho ko, say hapit ko makadisgrasya, usay makaingon ko. Salamat pud ko sino kay ikan ko sa balay nagampo ko, wa gid ko niya pasagdi. Kato pong gikan sa trabaho, igor pud niya ikuan natumba ko na akong motor na akong nabanggaan pero nagapasalamat pud ko sa Ginoo, yangyo ko siya nga naman magtawag tagpan para di na lang okay raman. Di ako nagpasalamat sa sa kaayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Duha ka butang nga gitanaw sa Ginoo sa atong matag kapagtuo, sa matag kasing-kasing nato. Una,
tuuhi nga naa siya. Tuuhi nga naminaw siya. Kay mag-ampo mangud ka kung dili kinasing-kasing imong mga pag-ampo, kung dili nimo imong abrihan imong kasing-kasing, murag ang Ginoo dili makapaminaw sa imo, murag makaingon ang Ginoo nga murag maduha-duhaon man nga akong anak. Pareha na ng inahan mangayo ang anak sa kuan. Ano nimo lain man kag kuan oy. Kaingon ang ginikanan. Unya na kung magkuan, kung maminaw na kaskuha. Inga na ang Ginoo igsoon, kung mag-ampo ta kanunay, kung kinasing-kasing atong pagpangalagad, tuuhan na to ang atong ginampo sa Ginoo. Dawaton na to ang atong mga kasaypanan nga nabuhat mangayo tagpasaylo. Diya na makita sa Ginoo nga sinseridad ang imong pagtuo, pagsalig diya kaniya. Ikatulong purpose nga kinahanglan nato ang pagtukod og pader. Una natay distansya dito sa mura og natay utlanan nga dili ta dito sa kalibutanon kay kita mga balaan. Natay gap, kumbaga, gilahi na ta sa Ginoo. Natay separation. Nag-separate na ta. Nga dili ta makig-uyon, kabalo na ta. Kung unsa ang gipiyal sa Ginoo sa tuwa. Kaya nga opposition manggod sa pagtuo nato. Makalaban kanang madahodaon kay usahay. Sa panahon karon igsoon, ang ayuso nato sa atong kaugalingon tanaw nato kung asa man ta nagkulang diya sa pagpangalagad sa Ginoo kung maduha-duhaon na ta karong panahon na igsoon, buohon nato ang atong pagtuo ug pagsalig diya kaniya. Kay ang mga butang nga atong gipangandoy sa atong matag kasing-kasing kung nisalig nato sa Ginoo, atong mga purpose, atong mga pangandoy, ihatag na sa Ginoo sa toa. Sa katapusan igsoon nga ang purpose nato sa pader kadaugan. Pag mahuman nato ang pagtukod, pag pangahuman nato ang pag-atong pagtuo diya sa Ginoo nga ma-fulfill nato ang iyang mga saad, ang iyang mga pasalig nga kinahanglan mag-pray ta nga tuuhan nato, adunay mga gasa ug victory nga atong mga pangandoy diya kaniya. Karon mo kung tagon igsoon, tanaw nato sa atong kagalingon kung asa naguba ang atong pagtuo pagsalig diya kaniya. Diha na to buuhon. Diha na to i-revealed ang atong pagpangalagad o pagtuo diya kaniya. Kay diha sa atong pagpangalagad o pagsalig kaniya, pagtuo, ang mga butang nga atong ipangandoy ihatag kaniya. Tuhanan na to. Usahay man gud mga kaingon kaya dili lalim ang mga pagpangalagad kaniya igsoon. Pero ibug-os nato ang atong pagsalig. Kung wala pa nimo mga dawat ang mga butang nga imong gipangandoy, diya kaniya igsoon. Sultihan ko ikaw kang mga butang imong gipangandoy, tuuhi. Kay pagtuon nimo diya igsoon, kadtong mga butang nga wala nimo nadawat, madawat nimo. Kaya nag-ingon ang Lucas 1:37 nga kung nakay gipangandoy sa Ginoo, walay butang nga imposible diya kaniya. Mangayo lang ka, magampo lang ka.
nga kinasing-kasing diya kaniya. Wala may amahan nga muhatag og mangayog pa ng iyang anak nga hatagan niyag bato. Kung unsay pangayoon nimo sa Ginoo nga kinasing-kasing, tuohi. Ayaw pagduha-duha nga, Lord, ina nga nagpaubos ka sa imong sarili, paubos ka sa imong kagalingon. Diha masuta sa Ginoo kung kinasing-kasing ang imong pagpangalagad o pagsalig o pagtuo diha kaniya. Ihagit ko sa matagos sa bisag mobulan niya akong wali nga kung asa ta, kung huyang ang pagtuo nato mo na yung time nga i-reveal nato diya sa pagpangalaga, diya sa pagtuo kaniya. Salig kaniya igsoon. Bisan nun sa mga butang nga imong gipangandoy sa imong kasing-kasing, unsay purpose nimo, Lord, may imong ani. Isalig kaniya. Kaya ang mga butang dili ang butang imong gipangandoy nimo madawat nimo. Tuo lang. Tuo nga kinasing-kasing pangalagad. Kung unsa mang mga struggle sa inyong kinabuhi, kung unsa mang discouragement, morning time, dangop sa Ginoo kaya mga butang ay dangop nimo kaniya. Andam ang Ginoo. Pag andam sa katubagan sa imong mga pangandoy og sa imong purpose sa imong kinabuhi. Dawata lang siya. Salig kaniya sa kinasing-kasing gayon. O bisa magmabog ay nanginak tanan sa pagatindog. Mag-aprita sa atong